Ang Ginoo dili rebulto. Ang Ginoo dili larawan sa usa ka sagradong kasing-kasing. Dili gyud ta muyukbo sa mga rebulto kay dili na Ginoo. Gilalang kita sa Ginoo. Dili rebulto ang milalang kanimo. Dili garing nga santo ninyo ang milalang kanimo. Ang garing sa balaang bata dili makasulti. Rebulto lamang kini. Gipanag-iya kita sa Ginoo. Sakop kita sa Ginoo. Nag-ingon ang Ginoo kanato diha sa iyang napulo ka sugo. Nga dili kita muyukbo sa mga rebulto. Nag-ingon kini. Dili ka mo magbuhat og rebulto, ayaw ka mo og yukbo niini. Giusab sa Romano Katoliko ang napulo ka sugo. Kay nasakop kita sa Ginoo, dili nato kubsa ng atong kaugalingon diha sa rebulto. Gitawag kita aron pagsimba sa Ginoo lamang. Gitawag kita aron magampo sa Ginoo lamang. Nasayod ang Ginoo sa tanang butang. Ang rebulto ni Maria wala nasayod sa tanang butang. Sa tinuod lang ang rebulto ni Maria walay nasayran bisan usa. Makakita kag daghan kaayo nga mga rebulto ni Maria sa daplin sa kadalanan. Walay ni isa nga adunay dalunggan. Walay bisan isa sa mga rebulto sa dalan nga makadungog sa inyong mga pag-ampo. Nasayod na ang Ginoo sa imong gusto isulti. Madungog niya dayon ang matag-ampo nimo. Nasayod ang Ginoo sa tanan. Dili na nimo kinahanglan magsindi og kandila o daghan nga kandila para madunggan sa Ginoo imong mga pag-ampo. Karong adlaw, paghimog desisyon sa pagsimba sa Ginoo lamang. Paghimog desisyon sa pagsimba sa Ginoo lamang, dili kang Maria, dili sa mga santos. Paghimog desisyon sa pag-ampo sa ngalan ni Jesus lamang. Si Josue sa daang tugon, gihagit ang tanang katawhan sa paghimog desisyon. Ug karon, kita na pud ang gihagit. Makapasali ka ba og moingon nga moalagad lamang ako sa Dios ug dili ni Maria ug dili sa mga santos? Moalagad ako sa Dios Amahan, Hesukristo nga anak ug ang Espiritu Santo lamang. Iampo ni sa kusog nga tingog kung imo ning ikapasalik. Karon, simbahon ko ang tinuod nga Ginoo sa langit ug luta. Itugyan ko ang akong kabubuton, akong kinabuhi ug mga kaptangan kaniya lamang. Gikan karong adlaw, akong itino ang pagsalikway sa ubang Dios. Ang akong pagsimba alang lamang sa Ginoo, pinaagi sa iyang anak na si Hesukristo, uban sa Espiritu Santo. Itudlo ko sa uban ng kamatuuran mahitungod sa Ginoo. Kini akong giampo sa ngalan ni Jesus. Amen. Karon, imo nang higayon sa pagtudlo sa uban mahitungod sa Ginoo. Tudluin sila sa pagtudlo usab sa uban. Kung wala pa nimo ni nahimo, iasoy sa katawhan ng iyong pagtuo kang Hesukristo. Kung wala pa nimo ni nahimo, pagpabunyag pinaagi sa kasulatan. Sugdi sa matinudaanong pag-apil sa simbahan nga mituo sa Biblia ug nagapuyo sa nahasulat niini. Sultihi ang uban mahitungod sa imong Ginoong Hesukristo. Palambua ang imong relasyon sa Ginoo pinaagi sa pag-ampo o pagbasa og Biblia. Puyi ang pagkabalaan. Suportahe ang imong lokal nga simbahan, pinaagi sa hinatag sa Ginoo kanimo nga kapaninguhaan ng salapi o kwarta. Si Jesus wala ni kas mo bunyag og gamayng bata, kundi mga hamtong na nga mga tawo nga nakadungog sa iyang pagsangyaw ug mituo niini. Sila gibunyagan. Kung ikaw gibunyagan sa sayop nga paagi pagkabata pa, ikaw pwede usab bunyagan inig dako. Kini subay ni Jesus mismo nga gibunyagan sa edad nga 30. Si Jesus miayo og mga masakiton ug iyang gipangsalikway ang mga yawa ug ang mga patay iyang gibuhi. Ang iyang gipakita nga samang gahom maoy ihatag sa mga magtutuo.